Matahom nga babae sa Subo nga ginganlag si Kulonghay. Anak siya sa usa sa mga sinaligan ni Hari Humabon dinhi sa Subo. Kay mura man to siya og contest ba? Kinsay lalaki nga gustong makigminyo ni Kulonghay, kinahanglan modaog sa contest. Batanon man kay si Kulonghay, so mga batanon sad nga mga Subuanon andito. Pag formation na, nagdana sila sa ilang mga weapons, sa ilang mga sundang, sa ilang mga pana, sa ilang mga bangkaw, uban pa nila nga mga heraminta sa gubat. Hipo silang tanan pagtungha ni Bali Alho. Kay kini si Bali Alho, kikaintapan ni nga labing maayo manggugubat sa Mactan. Yan anong dito sa Subo. Sa dihang niingon si Bali Alho, "Kinsay musukol nako?" Wa naman ni tibo ang magdagan. Kadto mga batan-ong lalaki nga nagdala sa daghan kay nila mga hinagiban. So gipakaingon ni Kulungay, "Ayay, maminyo ang kong Bali Alho ini." Sus, diha may gamay kay tingog nga nito, "Ako, sukol ko." Sus, pagtanaw nila, bata. Bata musukol sa gikaintapang mga gubat nga si Bali Alho. Ang bata way armas. Way hinagiban bisag usa. So ningon si Bali Alho, "Di ko makigsangka og bata. Kanang dagko braso, way ako ikasangka. Kauwaw ani makigsangka tag bata." Pero ang mga tao, hibaw man sila, wa mo sangka ni Bali Alho. Bilib man sila sa kaisog sa bata. Gisigihan nilang sungog si Bali Alho. Siyangit na sila, "Talawan, talawan, talawan. Kung di ka makigsangka sa bata, talawan ka, talawan ka." Ah, si Bali Alho nasuko. "Gihagit ko niyo pues." Iyang gisinyasan ang bata, sugod na sila sangka. Wa pa gani ka pangandam ang bata. Iyan ang gi labay agi pana. Kay pana man iyang armas ni Bali Alho. Iyan ang gipana ang bata. Sus, ang bata, wara gyud ko nag maglihok ang bata, gitan-aw lang asa padung ang uhas sa pana. Pag danga-danga na sa uhas pana, hapit na moabot niya, iya lang kunong gipatiran ang uhas sa pana, iya bang flying kick, napikas kuno ang uhas sa pana. Iyang gi so, nitasok ra sa yuta. Iyang gikuha ang usa ka uhas nga napikas na, iyang gilabay ngadto ni Bali Alho, naigos Bali Alho sa iya paa. Aparte pakpak sa mga tao. O ni, kamay bata nga may kay musukol, man di kay makigaway. So si Bali Alho mura mag nainsulto. Gisinyasan ng iya mga kauban. Daghan na sila gikas Mactan. Iya mga kauban, gipangkaw nila ang bata. Giingnan sila Kulunghay, "Ayaw. Away maning Bali Alho og kining bata, ayaw ninyo. Ayaw mo kapil. Sila rin ato paawayon, wa man bumatuon ni Kulunghay." Gibangkaw nila ang bata. Sus, ang bata, pating likay-likay. Wa jud maigo ang bata, may kay pagkalikay-likay. Nasuko naman jud pag-ayo ang mga sakop ni Bali Alho. Gipana o gibangkaw nila ang bata. Hapit naman na maigos Kulunghay. Dayong kaigo ni Kulunghay sa uha sa pana, gisagang sa bata. Naigo ang bata sa dughan. Naluwas si Kulunghay, pero ang bata ni hagba sa yuta. Sus, na, moopong na ta mga tao dito sa bata, dahunog man sa dagat. Ributo ang mga kanyon, iabot na rin mga katsila. Niabot na ang expedition ni Ferdinand Magellan. So, ang spectacle sa away ni Bali Alho sa bata, nawani kay basta ko to, mas ngilngig to sa lidahan, di mo na, wa pa sila kasukad, masukad, makadungog og buto sa kanyon. Kaingon nila dugdug. Dito na sila. Nangadto na, nanglumba na sa pantalan, isugat sa mga barko sa mga puti, pulos mga puti niyan. Labong kay barmas. Ang mga puti nga ilang gisugat, talagsaon ang mga dagway nga ilang nakita. Sila na ditong Ferdinand Magellan. Ya si Kulunghay, nagtanaw siya sa pantala, nakahinom daw siya, "Uy, niya may bata in town nga nisagang sa pana para unta niya, naluwas siya ni bata, iyang gitanaw ang bata." Wa na ang bata dito sa yuta. Nakadugo naman to kay bata. Ang nahibilin lang kong dugo sa yuta, napurma og krus. Fast forward, niabot na sa Ferdinand Magellan, nagila-ila silang Humabon, gigasahan nila sa imahe ni Senyor Santo Niño si Hara Juana. Sus, pagkakita sa mga Subuano sa dagway ni Senyor Santo Niño nga gigasa nga ni Hara Juana, ningon ang mga tao, "Mauma na ang bata nga nagigaway ni Bali Alho." So katong bata nga may kay nakig-away ni Bali Alho, nakapasuko ni Bali Alho, gitabangan sa mga sakop ni Bali Alho. Mo'y nisagang in town sa pana, makapatay unta ni Kulunghay. Para sa mga Subuanon, sa panahon ni Humabon, mao si Senyor Santo Niño. Wa pa gani kadunggo, naghimo na siyang unang milagro dinhi sa Subo.